Subay nining pagbukas sa Palarong Pambansa 2024 sa era nato. Ang sitwasyon o kahimtang sa mga kalihukan pinaagi sa live phone punch report ni Nico Sereno. Nick, kumusta diya? Plan nagpadayon ng mga orasa ang programa ng opening ceremony sa Palarong Pambansa 2024 sa unang gigayon, sa 30 ka tuig balik hindi sa Subo din sa Cebu City na may host ng mga national sporting event. Pero hapon lang, mga alas 2 hapon disugan ang parada sa tanan ng mga delegasyon, ng mga regional delegations, mga atleta, mga coaches, technical staff, officials, nagparid sila gikan sa Osmeña Boulevard sa ingon dinhi sa Cebu City Sports Complex Land Road ay mabulukon ng mga costumes, mga outfits, pakita sa unsay kultura, kasaysayan, usay gipasigarbo sa matag rehiyon sa atong tanan nga mga atleta, mga kabataang partisipante niining Palarong Pambansa 2024. Minahos tanan paingon dinhi sa Cebu City Sports Center sa pagkakaroon kundi nagpadayon ng opening program sa Palarong Pambansa 2024 tambungan sa mga dagkong opisyales sa nasod ingon man sa dakbayan ug sa probinsya. Pinatitugan sinabi si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos na naabot din sa venue sa pagbukas sa Palarong Pambansa. Nagpadayon palan ang programa hangtod nining mga orasa. Paabot patak o doon na pa ubay-ubay nga mga performances, mga pasundayag nining pagbukas sa Palarong Pambansa o kusang simana gini wala na ang tanan nga mga sporting events hangtod sa Hulyo 16 sa pagtapos ining dakong sporting event nga subli nga host sa Cebu City human sa 30 ka tuig mabot sa 8,000 ka mga atleta tanan ang salmot ining dakong sporting competition. Mo kanang latest lan gikan dinhi sa Cebu City Sports Complex. Okay, daghang salamat Nico Sereno.